Okay, natay pagatubagon karon nga pangutana. Okay, ato ning himuon ang pagtubag sa Binisaya, no? Kay ang nangutana ani usaman ka Bisaya, no? Okay. Atong basahon. Tinuod ba ang gitudlo sa ubang mga dili Katoliko nga walay relihiyon makaluwas? Okay, atong usbon. Tinuod ba ang gitudlo sa ubang mga dili Katoliko nga walay relihiyon nga makaluwas? Okay. Kung matinuod ni, maunang ang mga tao ilang makumbinser ta nila nga di na ta mo pasakop sa simbahang Katoliko nga relihiyon kay wa may relihiyon makaluwas, no? So useless ang pagpasakop sa relihiyon nga Katoliko kung walay relihiyon makaluwas, no? So mao na tinuod ba nga gitudlo na sa Biblia, no? Kanang I'm sorry. Tinuod ba nga naana sa Biblia kanang pagtulunan nga walay relihiyon makaluwas? Okay. Unang-una, wala tay nabasa. No, ako wala ko'y nabasa sa Biblia nga nag-ingon walay relihiyon makaluwas. Gani, si Apostol Pablo nag-ingon nga mahimong makaluwas pud kuno siya. Ang pangutana asa man na sa Biblia mabasa nga gani si San Pablo nagpasabot nga mahimong makaluwas pud kuno siya. Now, ato nang mabasa sa unang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 22, ang atong basahon nga translation mao ang The New International Version, NIV. Matod pa ni Pablo, no, sa hubad nga New International Version, to the weak o mga mahuyang, I became weak. O sa mga mahuyang, nagpakamahuyang po kuno siya, no? Unsay iyang purpose? To win the weak, nga madaog ko sila, no? Matod pa ni Apostol Pablo. I have become all things to all people, so that by all possible means I might save them. O mo na gisulti ni Pablo nga iyang gihimo ang tanan para posible gayon, no, nga siya makaluwas, no, sa uban usab. Okay. Now, basig malibog mo ani, no, nga ang Biblia gahisgot man nga si Kristo ang Savior. Now, nganong nakaingon si Pablo nga mahimong makaluwas pud kuno siya, nga nakahibalo man siya nga ang mangluluwas mao si Kristo. Okay. Now, base sa gisulti ni Apostol Pablo sa maong bersikulo nga mahimong makaluwas pud kuno siya, pero dili na sabton, take note, no, dili na sabton nga siya ang source o principal savior. Now, si Kristo o ang Dios ra gyud ang source o principal savior, pero siya, no, si Pablo isip apostol, iyang gipasabot nga instrumental. Take note, ha, ang iyang pagka makaluwas instrumental. Ngano man? Kay ang uban naluwas pinagi sa iyang pagsangyaw. Mao usab nga sanglit gigamit sa Dios o ni Kristo ang iyang iglesia o simbahan o relihiyon sa pagpanudlo para daghang mga tao ang makabaton og pagtuo ni Kristo. Maong masabot nga nahimong instrumental savior ang iglesia o simbahan ni Kristo. Okay? Mao nang gitawag ni Apostol Pablo, no? Gitawag ni Apostol Pablo ang iglesia og lawas ni Kristo, no? Sa Colosas 1:18 kay gigamit ni Kristo ang simbahan o iglesia para maluwas ang katawhan pinagi sa pagsangyaw niini sa maayong balita sa kaluwasan. Ug dugang pa, mao nang gipahayag ni Apostol Pablo nga ang iglesia o simbahan o relihiyon pillar and foundation of the truth, no? 1 Timothy 3:15 na bagoy pillar and foundation of the truth, no? Nga mao ang simbahan nga dili ta maluwas og magpasakop ta diha, no? Okay, kung ang Biblia kahayag sa atong kinabuhi, nagpasabot nga iyang gigamit ang Katoliko nga simbahan aron kita mahayagan. Akong usbon, kung ang Biblia kahayag sa atong kinabuhi,
nagpasabot nga iyang gigamit ang Katoliko nga simbahan aron kita mahayagan nga naman kay base sa history, Katoliko man ang naghago para makabaton kita Biblia. O ang ubang mga grupo igo raman ga translate o gahubad o nangupya aning Biblia, no? Pero Katoliko gyud ang unang gahago niini. Okay? Og sa katapusan, letra por letra nga masabot nga naay iglesia o relihiyon nga makaluwas, no, sa mga bersikulo nga mauni. Una, Efeso 5:23 og ang ikaduha, James o Santiago 1:27. Atong basahon ang Ephesians 5:23, no, sa New International Version. For the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church, his body, of which he is the Savior. Kinsa kuno ang Savior sa church? Okay? Kung relihiyon, okay, si Jesus. So, naay relihiyon makaluwas. Ang relihiyon o iglesia o simbahan nga iya sa Ginoo. Kitawag og lawas niya, no? Matud pa ni Pablo. Unya sa katapusan yun, no, sa James 1:27 o sa atong Biblia ning Bisaya Santiago o Jaime. Okay. New International Version gyapon atong basahan, no? James 1:27. Religion that God our Father accepts as pure and faultless is this: to look after orphans and widows in their distress and to keep oneself from being polluted by the world. Both pasabot nga kini mga buhat Kristiyano, no, gitawag og religion, no, ni James. No, kung walay relihiyon makaluwas, di ta maluwas kung mo follow ta ani, no, kining mga buhat sa pagtuo, no, sama aning pagtuaw sa mga ilo, pagtuaw sa mga widow, o then o magbantay ta nga dili mabulingan sa sala, mao man ay buhat Kristyanismo, no? O nya gitawag og religion, matud pa ni James. Na kung nagbuhat ta aning mga buhat sa pagtuo, sama anang maglikay ta buhat og sala, kung di ta maluwas ana, so di ta maluwas aning atong gihimo. Isip mga Kristiyanos nga atong gibuhat ang gusto ipabuhat sa Ginoo, no? Sama lagi anang paglikay og buhat og sala. Okay? Religion may tawag ana, no? Matud pa ni James. So kung gahimo ta ana, di ta maluwas. So atong usbon, no, atong wadon sa atong hunahuna ng gitudlo sa uban nga wala kunoy relihiyon makaluwas. Now akong balikon, no, ang akong gipasabot ganina. Now kinigo nga pagtulunan, no, mahitabo nga dunay manudloan kung kasagaran nganong maingon ani na nila pagpanudlo agi ni sa ilang pagbiya sa Katoliko, no? Sanglit ang Katoliko god usaman kadako nga relihiyon, gusto nila nga dili lang kay sila may nagawas, gusto sila nga mangangin na to, no? Kitang wala nagawas sa Katoliko, gusto nilang maangin po ta nga mugawas po ta. Namo nang ilang ipatuo nga walay relihiyon makaluwas, no? O para nga kung mapatuo nila nga walay relihiyon makaluwas, na muadto nila, mo join nila, di ba? O pero wala na sa Biblia. Gani balihin noon, no? Masabot kaayo sa Biblia nga naay relihiyon makaluwas. Ang relihiyon makaluwas kining giingon sa James 1:27. Ang gitukod ni Kristo nga simbahan o iglesia. Imagine lawas gud ni Kristo ang iglesia unya di maluwas. Kung masakop ka na, di ba? So ato na nang wadon na mga igsoon. Nababakoy nalimtan. So mao na to, no, ayaw gyud mo tuuan ng walay relihiyon makaluwas. Kay kung mutuo mo na mao nang naagi posibilidad nga inyong biyaan ng Katoliko. Daghan pa kayong mga pangutana ani, no, nga mutumaw, pero sa sunod na lang po nato paghisgutan. Okay, hangtod sa sunod higayon kini ang inyong sulugon sa maong misyon, si Silbert, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.